Karon maghimo tag tutorial about sa pag-scan sa image diri sa atong Xerox copier. Colored ba or black and white, pwede ra nato i-scan. Tapos ma-save sa computer. Unsaon na nato paghimo? Okay. Ato ta sa atong computer. I-type na to yung IP address. Pero ang IP address is unique kung asa ta nga lugar or kung asa ta nga modem gamiton o sa nga modem. Aning kaning sa Xerox direct kay 192.168.254.101. Mo na yung IP address. Okay? Magtapok ta. Karon i-log out sa nako. Din sulod ta balik. Ni address ay ni admin, username din password 5 ka 1. Okay. Admin na ta, system administrator. Unsaon nga karon nato? Adto ta sa scan. Then sa folder maghimo ta og create tag folder. New entry, butang nato customer. Okay, sa customer password, wala na yung password, kapoy na mag-password. Pwede ra wala. Enabled, apply. Hoy, your request unable to enter mode. Reason control panel is in use. Job is in progress. Okay. Muna yato nga sulod ta sa admin. Ito. Okay. Ilang nito itaw imuham nito nung sabi mo siya. Kuha to. Mag-Xerox, mag-scan ta og file, pwede ta black and white, pwede po ta colored. Atong gihimo sa computer is customer. Ayan. Karon butang nato diri ang atong i-scan. Okay, kulob. Then pinduton nato ang green button. Okay, na-save na to. Karon kato siya pwede po nato makita dire sa send customer nga folder kana kina. Oh, kita na tong atong gi-scan. Ang siya. Karon unsa na to na pag-save sa computer? Ani? Okay, ato ta sa computer na to. Itong atong gi-scan. Okay. Customer folder na naghimo dayon og link. Maghimo og link kaning atong computer. Computer no. Ano itong Xerox. Nag-connect man sila. Atong retrieve karon tong atong gi-scan. Mo ni siya karon ang link. Pag pindot nato ani na i-save nato sa atong computer, gihimo na tong folder. Ni save. Download siya. Kita dahil na to. Muna itong scan. Okay?